barkada akong nakakunan. Ang paggamit sa droga di na nako maundangan. Adlaw ug gabi amats namang kupirmi, siging nagpangita ug akong gipalabi. Ang mahanog inahan akong nakalimtan, hasta ang pag-eskwela akong napasagdan. Tungod sa bisyo nga akong nasudlan, sa akong pag-eskwela wala nakahuman. Siging galakaw, dili naman masuko. Sige kuyog sa barkada, dili makapuyo. Sa ako ang ginikanan, wala na may respeto. Na usab akong batasan tungod ani nga bisyo. Akong mga pangandoy, dili na maabot. Tungod sa bisyo kaugmaon ko na daot. Ang ako ang kinabuhi, puro na lang samok, walay kapaingan, puro na lang dukot. Lami sa kinabuhi kung akong masimutan. Ang ginadili nga droga ako naghinam-hinam. Kung makulangan, mangawat na lang. Dili naman mahadlok bisan pag masakpan. Abi nagyud na ko nga wala ni katapusan. Pirmi na langing ani ang ako ang kalibutan. Sa dihan nakamata sa akong mga sala. Ang ako ang kaugmaon karon nawala. Ug karon asa naman, langit nga walay katapusan ng paggamit sa droga. Mao ang hinungdan, dili unta maingani. Kung ako ang giundangan, ang ako ang kinabuhi na ay kapaingnan. Karon nag-inusara, karon ako nagmaesta. Ang akong pag-eskwela, karon nadamay. Unsa may akong buhaton, asa na ko karon. Ang akong mga pangandoy, asa na padulong.